Ako si Ricoy, ginaingon, pobre ko. Mao nga wag gyud ko magdahom nga ikaw akong maangkon. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Tay, Mao ka na dong Ricoy. Ay napangandoy nga mauyab mo ka ng gisang anak ni Ma'am Concha. Kadato na sila. Unya, kita pobre taon. mao gyud tay. Usa lang gud ko katindiros tindahan sa hardware, iris lungsod. Pero Pero unsa? doon na ako'y kauban sa trabaho, tay. Tindiro sa siya sa hardware. Nakauyab siya dato. Kadon, kasal na sila. Ang babae pa ni gastos kasal, tay. Swerte sa to niya. Aw, dako sa niyong grado nga akong amigo, tay. Walang siya makalampos. Pero ako, kamay lagi akong grado, o gani ko makatiwas elementarya. Gamay lagi ko grado. Mao gyud. Hmm. Dako lang ang imo ha, pero gamay na kagrado. Gamay kagrado, pero dako lang ang imo bunal. Aw, mo'y nakabintaha, tay. Asti. Or kita ni dako nako, nga akong bunal. Sige tayo eh. Duty na ko. Ug ato ko agi sa bahay nila ni Ma'am Concha. Pasin. Ikasugat ng kusdyaji sa nga iyang anak. Unsa? May nahitabo na ninyo ni Ronald kahapon? Gidakan niyag motel? O ma, pero dili ko ganahan magpakasal niya, uy. Man ko niya may labti, gihagad man din ko niya kasal. Pero wa pa ko ni sanong nung, uy. Nayabag ka diha? May nahitabo na ninyo unya, may balibad kag kasal? Huy, Ginoo ko, may nahitabo na ko ninyo. Og labaw sa tanan, dato sab nagkaliwat siya sama nato. Basta ma, di ko ganahan niya, uy. Kung ako siyang mabana, sigurado mong gid nga makapangabit ko. Oh. Kayang iya ha, kuwang ramas ako ah. Oh, Jessa, Di arang 5 kilong lansang, sir. Ug na po ka 2x2 nga kahoy. At arang sa lalasanan. Salamat. Okay. Ningaw na sa... Anay na malit. Gilarasa na og kahoy ang tulo ka customer. Apil tong bag-ong ni bayad na po ka 2x2. O katong koko. Ay, koko nga 2x2 ba? Okay na. May noon, bay. Ihayan David, oy. Minyo yung dato da. Usa ako, dato sa nakong yabon, oy. Basi kataghap taon ta parihas ni Bay David. Mo, ako, bay. Doon ako niibgan nga dagang nga dato. Tagaan mo orang sityo. Pero, mulihay man siya nako kung muduol ko niya. Na, palayo dayon. Kaita ning pobre ta, oy. Ay, bidan tuta na maayo. Atak ba? Unsa mga, oy. Unya na hundog tuto makadiga na ka. Unya, bastir, una pa kahunog kung bastiro na ka. Bay puloy. Mga ba, Tanjisa? Ano no? Nilihay na ka sa imong uyap tungod lang sa kagamay si iya, ha? Grabe sad kagamay gaw, uy. Virgin pabaya ko nga iya kong gilabtan, pero mura ra kyug wa, uy, diyang iya kong gilabtan. Wa jud ko batia og sakit. Ana batyagan na gid nako no kuan kanang mura lang og kanang napaakal og hulmigas ang ako ana ra. Kabati sa dana, oy. Abi nimo gaw no. Ha? Doon na biyay na ibog nako. Nya, klaro ka ay nakagusto siya nako, pero lagi pobre manggod. Tindiro ra og hardware. Kinsa man agaw? Ha? Ang anak ni Pablo ba, si Ricoy. Oh, ba? Si Ricoy? Ay, kananon si Ricoy, gaw. Kanan Ricoy, no? Kung mo na imong mabana, no? Na, tikuka yun ka. Na, tanaw niya. Tikuka yun ka, gaw. Nakagamit ko niya, oy. Eh, ako yung surrender, oy. Sus, bitas bimbabon ako, eh. Mao ba gaw? Uta ako Ingon sa ana ang kang Ricoy. Oh, wala gigaw. Pero, pobre siya. Wagan na ka-graduate sa inventory, di mo parisyon gaw, ay. Ikaw, dato, niya siya pobre. Di gid parisan. Panto kradi ay no, mga bagal kay siya atubangan. Okay. Mao di ay. Unya, unsay hunahuna mo. Kung manguyab na ni mo sikoy, ha? Imong subton, ha, gaw? Nga gamay ra man kay na grado in town, ay. Tindiro ra gunis hardware. Unsamahan,
Ang iyang pagkagamay og grado dili ko ganahan, pero ang gidakon sa iyaha mo'y akong ganahan, mo'y akong gipangitagaw. Oh, Jisa! Tinuod pa ka ang gisulti ni Gaw. Ikwino, maingon anak kadako ang kang Rikoy. Siradaan ko na ning bintana sa kong kwarto, bi. Kay paandaron ko ng aircon. Alimuot man, uy. Siradaan ko ning bintana. Hala? Si Rikoy. Siya nang nakasa ubos tungod ini akong bintana. Nangihi. Hala? Hala ka kadakok sa iya. Taas pag yun. Hala? Nangisog mo ng iya, ha? Iyang kilapyog-lapyog. Tinuod ka diyang gisulti ni Gawi Koy. Alam, miyangad siya. Nagkakita siya na ako. Nagsugat among tinanawan. Hala ka, wow. Nakakita siya nga nagtanaw ko sa iya nga perting isuga. Wawa, uy. Yay. Kalit niyang gisirang bintana. Iya din ang kwarto ng giatuban ako pagpangihi. Kita na siya sa ako ada. Nani. Samot nga. Di na siya ganahan ako. Kaya klaro mga mahadlok na to siya nako. Kaya sobrang si kadako niya ko agad. Taas pa yung kaayo. Kaw Huwag ko kabantay nga. Bitan o rin siya nako sa babaw da. Tinuuning gisulti mo na karon Iloy? Musugot si Jisa nga mamisita ko niya? Ay, sigbalik, dong. Sigbalik lagi ta, dong. Pabisdaon lagi kuno kaniya rong gabi, lagi. Mentras wapa iyang mama. Kay dili ko numusugot ang iyang mama nga dunay pobre nga manguyab niya or mamisita niya. Dato ang gusto siyang mama ni tiya kun sa ba nga makauyab taon sa kuig agaw nga si Jisa busa ang tuwa. Ay, salamat taon. Stila. Abi na kog, musa mo tsiglihay na ako. Oo, karong gabi, mamisita kong Jisa. Dagan ko yung salamat, Jisa, nga imo kong gisugot. Bisan pobre ko, pero gisugot ko nimo. Dili ang imong kapobre ang akong giapas, kundi ang imong... Ang unsa day? Kuan, ang imong kabuutan. Salamat. Dagan kay salamat, de Jisa. Ha? Motel? Manutag motel? Tungod kay may pagsalig na ko nimo sa imong kabuutan. O lahi ko kung ako'y mosalig og uyab. Gusto ko dayon nga itugyan ang akong lawas. Salamat kay Day Diyos, ha. Huwag ko magdahom. Ikaw mismo ang hagad na ako ang butanga. Salamat, Day. Kay sukat atong adlaw nga nakita ta ka nga nangihiubos sa ako ang bintana sa akong kwarto. Kalit man dahi kong mibati og gugma nimo. Ambot pa, uy. Basta kay nahigugma gidayon ko nimo. Day Diyos, ha. Uli ko magdahong nga ako ni maangkon. O matilang-tilapan ning maayo. Lagi agin ka unin mo. Umot. Jig bagay. Laki pero kamay matag-iya. Ako kataas. Agunit, alami agunit. Agay! Hagka. Ayaw! Ato basbasan. May nahitabo gyud namo ni Jay sa atong higayuna. Og naglisod taon siya barog sa dihang buot na gawas sa motel. Pagkasayod sa iyang inahan, uyab mi, og may nahitabo namo, wa na siya nahimo. Iya na lang ming kipakasal. Bago ito magkasama ang kaagi ni Ricoy, diniling tulumanon. What's the style? Ipakasal na lang i-style.